Giawhag sa Department of Interior and Local Government ang mga lokal nga panggamhanan nga mumugna og ordinansa kalabot sa pag-regulate sa pagpamaligya og tambal sa mga sari-sari store. Ani ang report ni John D. Esteban. Pipila ka tuig na sab nga nagabaligya og tambal ang sari-sari store owner nga si Eden aron dali nga makapalit og tambal ang mga silingan ilabi pa nga layo ang butika gikan sa ilang lugar. Maong wala siya makauyon sa pagbawal kanila nga mamaligya niini. Oras sa gabi sa among dire, daghan din mangitag tambal. Nga gabi na layo kay pharmacy dire. Ang publiko managlahi ang komento bahin niini. So instead na mo gawas ka mo sakay mo adtog layo kay available na imong tambal na kailangan within reach or katapat lang nimo na tindahan. For me, dili ko musugot na magbaligya og mga tambal sa sari-sari store because that's the reason why nga natay mga pharmacy kay para ma-make sure nato na ang tambal na gina-take sa mga tao is tama. Sumala sa DILG nga ubos sa balaod, dili otorisado ang mga sari-sari store nga mamaligya og mga tambal. Busa ilang giawhag ang mga LGU nga mupanday og ordinansa sa pag-regulate sa pagpamaligya og tambal sa mga sari-sari store ug ubang susamang establishmento. Ang Philippine Pharmacist Association Davao uyon niini. Ubos man gud daw sa Republic Act 10918 o ang Philippine Pharmacy Act, mga retail drug outlets nga lisensyado sa FDA lang ang pwede mo baligya og pharmaceutical products ug mga professional pharmacies lang sab ang maghatag og prescription. FDA is the one to reprimand and penalize itong mga nagbebenta, but there is always a challenge in manpower kaya hindi siya strictly na-implement. Gipasabot sab ni Dr. Merin sa publiko nga paagi kini aron masigurong luwas ang ginabaligyang tambal. Ang dapat pong mangyari dyan, if you are a sari-sari store and you want to sell medicines, you have to apply to FDA. Meron kasi tayong tawag na retail outlet for non-prescription drugs. Samtang ang Police Regional Office 11 mas gipahugtan ang pagmonitor sa mga nagabaligya og peking tambal. We will be coordinating siguro with the Food and Drug Authority kung paano po yung prosecution ng mga ganyang cases, no? Kasi main agency talaga yung Food and Drug Authority. So we would know kung paano din natin maprotektahan ang ating mga police pagdating sa pag-implement ng operations against dito nga sa pagbebenta ng mga medicine outside dun sa mga legitimate na pharmacies. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.